Bukidnon. Mga igsoon kay magtapok na dito ang duha ka syudad ug ang 20 ka munisipyo. Imbitado ang tanan bisan pa man og mga dayo. Kaamulan festival, reunion sa mga tribo. 7 tribes ang nagmugna aning among lalawigan. Kalipay pa naghiu sa makita sa kaamulan. Talaan dighiga unon Bukidnon ug Umayamnon. Matigsalog manubo ug ang Tikwahanon. Sila ang nagrepresenta sa atong muhing kultura. Kinaiyahan di ampingan kay maoy langit ng gasa. Baga nga lasang sa mga habog nga kabukiran. Mga awit sa langgam ang musika sa kalasangan. Halapad nga kapatagan nga puno sa pananom. Bisag wala midagat diri na ay suba nga lawom. Bukidnon ikaw nagtaganas among panginahanglan. Pasalamat pahalipay amo akang awitan. Malay-balay baongon ka panglasan. Damulog malikmutan kagandang Carlos Kadingilan. Impasugong kanilangan kibawi o kitaw-taw. Lantapan kisulibo maramag ug sumilaw. Manulo Fortich talakag pangantukan San Fernando. Mauna among lugar, lugar sa 7 ka tribo. Lain-laing patakaran, lain-lain magprinsipyo. Magpuyo nga malinawon mao ang among motibo. Wala kay ikabalaka kay kami mahigalaon. Naakas mayong kamot kung naakas sa Bukidnon. Kung dito sa mga prutas o tanon o lagot mon. Naapoy pris o nga gatas sa baka kapatutuyon mo. At tutas kakahuyan mangita taog dugos. Kabugnaw ba sa hangin sa uyab lami igakos. Kung gusto pa ka malingaw na ay daghang kasuruyan. Kung gusto ka og adventure amua ka kuyugan. Sa kalanga sa dagko nga syudad, paraiso na mo sa yutang